Ayuda pamurang tataon naman gitong nahilakaw tong akong apo akong anak tuwa sila sa merkado karon. Ya, nahinawa ko kay tataon na gito wa pa man gyud nahiuli. Kuyawan ko ba katungod sa mga balita karon nga tungod sa kadaghang mga adik nga nabuang sa mga sabo daghan ang mga daotang panghitabo karon. Lahi ra gyud to sa amo ang panahon sa una nga dili gyud ka mahadlok kay safety man gyud ang kinabuhi sa unang panahon sa ako pa'y batanon. Di gyud ka mahadlok sa magbuntagan kag nilakaw sa gawas. Inoon ang imo harang kahadlok kay sa una kay kanang mga abat-abat pero mawara man to pag-ampo kas Ginoo pero karon na masadlok pang mga taong buhay karon kay mga adik di naman ginamuila pa di suhon ka lang patay o lubaon ka kalok nga di ka makabantay na makuyawan ko karon